Nipakita og kagustuhan si Ruby Tuazon nga motestigo kabahin sa gingong pag-abuso sa paggamit sa Priority Development Assistance Fund kun PDAF ug sa kita sa Malampayan Natural Gas Plant sa Palawan. Sulti ni lawyer attorney Dennis Manalo nga buot usab motestigo si Tuazon kabahin sa mga ghost projects ni Janet Napoles. Hinuon wala mosulti si Manalo kung ang testimonya ni Tuazon makapabulgar ba sa gingong paggamit ni Senator Jinggoy Estrada sa 183.8 million pesos alang sa NGOs ni Napoles. Si Tuazon nahimong sekretarya samahan ni Senator Jinggoy nga si Manila Mayor Joseph Estrada. Nagatubang og kasong plunder si Tuazon sa Ombudsman human kini nahimong representative ni Estrada sa mga transaksyon niini kang Napoles. Giakusahan si Tuazon og plunder tungod sa giingong pagdawat niini og 243 million pesos nga kickback gikan sa Malampaya Fund. Karong adlaw lang niadto kini sa Department of Justice aron formal nga isangat ang iyang testimonya.